Panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Martes karon pizza 5 ni buwan sa Agosto ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita. Dili rehistrado nga atras boys bawal na sa barangay poblasyon. Sobra 2,000 ka mga estudyante sa Santa Filomena Central School gipailawom sa physical assessment. Pakit Film Forum gihimo alang sa mga tinun-an nga naa sa SPA curriculum sa siyudad. Sa kauluhan, MILF giundang ang decommissioning sa mga armed fighters. Malacanang mihimakak ang pagsupak sa kasabutan. Chinese research vessel sa Luzon nakagawas na sa Philippine Exclusive Economic Zone. Balaod nung magdili sa pamilya sa opisyal isip government contractor gipasaka sa Senado. Sa gawa sa nasod Trump, gihatagan og deadline si Putin sa Ukraine deal. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga kaso sa pagpanglutos ngadto sa mga pastor sa Cuba nagpadayon og saka. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gisugda na kagahapon adlaw ang pagbawal sa mga atras boys nga mga atras sa mga area sa barangay poblasyon ning syudad. Kini subay sa pagpatuman ni punong barangay Anthony Pacania sa ordinansa sa Iligan nga nagregulate sa mga atras boys aron masiguro ang hapsay og luwas nga kadalanan. Kinahanglan nga rehistrado ang mga atras boys nga mamahimong mo-apply sa barangay. Ani ang mga kinahanglanon: barangay residency, police clearance og lisensya. Kinahanglan usab nga mopailawom sa drug test, seminar sa traffic og magsuot og uniforme nga gitugot sa barangay. May pahigayon usab og inspeksyon ang mga opisyales sa barangay poblasyon niadtong Biyernes, Agosto 1 og may pahimangno na sa mga atras boys nga hangtod lang kagahapon adlaw ang lugway sa ilang pagpangatras nga walay lisensya. Sa Facebook post ni punong barangay Pacania, mihangyo siya nga motuman og magsunod sa balaod alang sa kalinaw ug kapsay sa kadalanan. Gihiling sa mga doktor sa City Health Office o residenta doktor sa Department of Education ang mga estudyante sa Santa Filomena Central School. Diyan gipailalom ang sobra 2,000 ka mga estudyante sa physical assessment. Sumala pa ni Annalie Aron, School Health Nutrition Unit sa DepEd, nga kini nga inisyatiba sa ilaang buhatan nagtinguha nga masiguro ang kahimsog sa mga estudyante, madeterminar ang ilaang kondisyon,
maresitahan og mahatagan og tambal nga ila ang kinahanglanon. Naka-schedule ang sunod nga physical assessment sa DepEd sa mga estudyante ngadto sa barangay Bagong Silang kon Bagong Silang Elementary School sa Agosto 5. Kung karong adlaw, Victor Guevara Memorial Elementary School sa Agosto 6, Amado Pitogo Memorial School sa Agosto 7, Miguel Obats Memorial School sa Agosto 8, Francisco Paradilla Legazpi Memorial School sa Agosto 11, Francisco Laya Memorial School sa Agosto 12 ug Calubihon Elementary School sa Agosto 13. Ang aktibidad gipanguluhan sa Department of Education Iligan. Binaagi ni Roberto Ditsos Jr., PhD, Chief sa School Health Nutrition, kauban ang PhilHealth, konsulta sa Department of Health o City Health Office. May pahigayon og Pocket Film Forum ang Center of Digital Iligan Innovation and Sustainability kauban ang mga estudyante sa Special Program in the Arts sa Iligan City National High School, Iligan City East High School o Christian Horizon School Incorporated. Sa maong forum gipanghatag sa mga resource speaker nga usa ka independent filmmaker o media arts specialist gikan sa Iligan ang ilang mga kasinatian o kontribusyon sa mobile filmmaking nga naghatag og inspirasyon o kahibalo sa mga partisipante. Sumala pa ni Paul Lagura, focal person sa CDIIS. Ang maong programa nagtabang sa socio-economic agenda pinagi sa creative sector nga nagpasayon sa paghatag og access sa paghimo og mga contest. Usa-usab kini ka plataporma nga makapalambo sa lokal nga talento og mapaayo ang digital skills nga nagbukas og bagong oportunidad sa mga media, education og advocacy. Ana usab sa maong kalihukan online si Darwin Manubag, ang City Administrator, diin iya ang gibutyag nga ang maong kalihukan mamahimong usa sa preparasyon sa himuong film festival karong Nobyembre. Lakip sa misalmot sa maong kalihukan si Konsehal Marlene Yang og Jean Marie Tabukan, Provincial Director sa Department of Trade and Industry Region 10 og Regional Focal Creative Industry Region 10. Balita sa kauluhan, gihunong na sa Moro Islamic Liberation Front ang proseso sa decommissioning sa ilaang mga armed fighters karong simanaha tungod sa sumalapay wala pagtuman sa gobyerno sa mga kasabutan sa ilalom sa 2024 Comprehensive Agreement sa Bangsamoro. Sumala pa sa MILF, bugtong 100,000 pesos lamang ang nahatag sa kada kombatant ini og walay lain pang suportang nadawat gikan sa gobyerno. Apan dali usab nga gihimakak sa Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity kon OPA-PRO. Sumala pa kang Presidential Assistant David Diciano, dili angay gapuson ang iskutanan sa aspetong pang-ekonomiya lamang tungod kay ang kasabutan halapad ang sakop nini. Pagpatinaw pa sa OPA-PRO ang socio-economic package framework alang sa MILF combatant ang naaprobahan na lamang niadtong Pebrero sa tuig 2024 apan adunay mga tabang nga sumalapay na patuman na sugod pa niadtong 2015. Lakip na nini ang 100,000 pesos nga transitional cash assistance sa kada kombatant, enrollment sa PhilHealth, 4 bilyones pesos nga pondo sugod pa niadtong 2019 ug alang sa uban pang suporta sama sa skills sa training, emergency employment o civil registration. Adunay gihatag usab ang gobyerno nga 50,000 pesos kada tuig alang sa mga estudyante sa kada kombatant nga naka-enroll sa kolehiyo. Dugang panay Diciano, suportado usab sa kagamahanan ang katuyuan sa Bangsamoro alang sa political autonomy. Pamatuod niini ang pagkatukod sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao og ang paghatag sa gahom sa MILF isip gobyerno sa rehiyon. Gilakbitan usab ni Diciano ang MILF lead interim government ang na-extend hangtod 2025 aron dumalahon ang BRMM nga naghatag og igo nga panahon, gahom og pundo aron mapatuman ang tinuod nga pagbag-o sa rehiyon.
Gikataho ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, nga hingpit nang nakagawa sa Exclusive Economic Zone sa Pilipinas ang Chinese research vessel nga pipila kahigayong nasigpatan sa Northern Seaboard sa Pilipinas. Sumala pa kang Tariela kagapong adlaw nagpabilin sa gawa sa Exclusive Economic Zone ang research vessel Xiangyong Hong 05 subay na usab sa serye sa paghagit nga gihimo sa Philippine Coast Guard. Sumala pa kang Tariela, dili kini ang unang higayon nga misulod sa Philippine waters ang usa ka Xiangyong Hong type vessel. Kamatuoran sumala pa niini nga duha ka bisis na kining na-monitor sa Philippine Coast Guard nga misulod sa teritoryo sa nasod karong tuiga. Samtang ang ubang pang Xiangyong Hong type vessel ang kanhi nga natumbok nga misulod usab sa katubigan sa Pilipinas. Giklaro ni Tariela nga padayon niining pagabantayan ang naasong barko samtang anaa sa gawas sa Exclusive Economic Zone sa Pilipinas. Katarungan sa Philippine Coast Guard official, makapabalaka ang ginahimo sa ilaang pagsuhid sa sulod sa Exclusive Economic Zone sa Pilipinas tungod kay daghan ang mamahimo nilang pagabuhaton. Lakip na nini ang pag-map out sa seaboard kon ang mga nag-unang maritime territory sa Pilipinas uban na ang posibleng pagmaniobra sa mga undersea cable sa nasod nga ana sa bisinidad sa barko. Gibarugan ni Tariela nga makatarunganon ang gihimong reaksyon sa Coast Guard kauban ang pagpakita niini o pagkaalarma sa presensya sa Chinese vessel. Sumala pa niya, bugtong ang Pilipinas ang adunay katungod nga manalipod o magpahigayon og research o pagtuon sa teritoryo nini katong danan usab sa kagamhanan nga masigurong walay mamahimong illegal sa palibot sa nasod. Gipasaka na ni Senate President Francis Ches Escudero ang balaod nun nga magdili sa mga pamilya o paryente sa opisyal sa gobyerno nga mamahimong supplier o kontraktor sa mga proyekto sa kagamhanan. Kumpiyansa sa Escudero nga ang Senate Bill number 783 nga iyang gipasaka ang labaw pang magpalig-on sa mga pagpakigbatok sa nasod kontra sa mga kahiwian. Gisakop nini ang transaksyong adunay kalabutan sa supply, infrastruktura, joint ventures o public-private partnership gawas na lamang sa mga kontratang giilang highly technical, proprietary o confidential. Gipatinaw usab ni Escudero sa balaod nun ang sakop sa pulong nga opisyal sa gobyerno nga gilangkuban sa mga adunay katungdanan, magmugna og palisiya, magdumala o pamunuan, magpa-career man o non-career service, lakip na ang mga anaa sa hanay sa military, uniform personnel. Gitahasan usab sa naasong balaod nun ang Government Procurement Policy Board, Department of the Interior and Local Government, Public-Private Partnership Center o Governance Commissioner for GOCCs nga maghimo og mga guidelines alang sa implementasyon niini sulod sa 60 ka mga adlaw human mamahimong balaod. Malaumon usab ang Senate President nga mahilakip ang naasong balaod nun sa Common Legislative Agenda sa 20th Congress sa pamaagi sa Legislative Executive Development Advisory Council. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gihatagan og deadline nga pipila ka adlaw ni US President Donald Trump si Russian President Vladimir Putin aron humanon ang pakigbangi niini sulod sa nasod sa Ukraine. Sumala pa ni Trump nga adunay pipila na lamang ka adlaw ayha nga siya magpatuman og taas nga taripa ngadto sa mga produkto gikan sa nasod sa Russia. Dugang pa ni Trump nga kon dili kini tumano ni Putin, aduna pay plano kini nga ipadayon ang pakigbangi sa Ukraine. O karon sa balita sa kinabuhing Kristiyano, nagpadayon og saka ang kaso sa papanglutos ngadto sa mga pastor nga naglihok sa nasod sa Cuba. Adunay mga Kristiyano nga nakasinati og papanglutos sama sa pagkamising, pagkapriso sa mga anak o pagpanghadlok. Tungod nini adunay mga Kristiyano nga naangin sa naasoing pagpanghulga. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang low pressure area nasigpatan
sa pag-asa nga ana kini mahimutang sa gilayong 895 kilometros sa east of southeastern Luzon. Samtang ang hanging habagat padayon makaapektar sa nasod nga Pilipinon. Hinuon ang kinatibuk-ang bahin sa nasod nga Pilipinon ang makatagamtam og maayong dagan sa panahon apan dili malikayan nga adunay maangkon o matagamtaman nga madagumon nga kalangitan patak-patak ang mga pag-ulan sama sa mga dapit sa Batanes, Babuyan Island, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang makasinati og madagumon nga kalangitan. Kini epekto sa hanging habagat og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:40 ug mosahop unya sa alas 6:24 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi. Magpasalamat ug moingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.